Uno, ingon ang Bible, ang tawo maghimog mga laraw apan ang Ginoo mao'y magbuot sa tanan. Yeah, sa verse 3, verse 2 ingon siya, ang tawo magunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo mao'y maghukom niini. Na verse 3, last verse, itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug molampos ka sa pagtuman niini. So ang sa background di ay ani nga Proverbs or panultihon mao ni siya sinulat ni gikan ni Haring Solomon. Diin kini si Haring Solomon usa ni pinaka or gitawag siya pinakamaalamon nga tawo niadtong panahona. Nya sa history ni Solomon siya tong naay 700 ka babayi nga asawa og 300 ka kaning puyo-puyo. So usa ka libo tanan. Then kini si Solomon usa po ni sa gilado nga kanang dato atong panahona. Dayon usa siya po sa akong gingon ko paganina nga siya ang pinakamaalamong tao ni adtong panahona. So kini si Solomon ani nga panahona sa pagsulat niya sa panultihon aning tayma ingon pa sa akong pagtuon patan-on pa daw siya aning panahona. Unya sa dihang nitiguang naminyo na siya iyang gisulat ang Song of Solomon. Munay pagsulat niya sa kabahin siyang hinigugma. Niya gi-address to niya sa iyang hinigugma o bisan pa man masabtan po nimo didto nga kitang tanan pod higugma sa Ginoo ang relasyon sa Ginoo sa tao atong libro niya sa Book of Ecclesiastes atong panahona tigulang na si King Solomon niya gisulat niya didto nga bisan kuno nga natilawan na niya ang tanan iyang nasinati ang kadato ang gahom nga ingon nga pagkahari pero iyang na realize nga walay pulos ang tanan nga iyang nakabot sa kalibutan kay mamatay ra man gihapon ang tao. So ingon siya sa conclusion nga ang pinaka point sa tao nga nabuhi siya mao ang pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo. Kay mao kuno ni pinaka number 1 nga buhaton dapat sa tao samtang nagpuyo sa ibabaw ning kalibutan na. So sa Book of kaning Proverbs or panultihon sa Bisaya, diri nimo mabasa ang kining pagtudlo ni Solomon. Grabing kaalam niya gani ang iyang gipangtudlo aning Book of Proverbs mga practical siya nga pagtudlo diin ma-aplikar pud nato sa atong practical nga pagkinabuhi. Gani gi-address niya more ang mga batan-on aning panahona. Nga dapat kuno sa usa ka batan-on gikinahanglan kuno nga naa siya'y kaalam gikan sa pulong sa Ginoo. So ang kaalam kuno ang Proverbs nagsulti nga gikan ni siya sa pagtahod o pagbaton og kahadlok diha sa Ginoo. Unsa man ning pagbaton og pagtahod og kahadlok sa Ginoo? Kining maminaw ta sa mga gisulti ni Lord sa atong kinabuhi. Dili ning kung makita tag mga kitay mga santos siguro mo bow down ta manguros ta. Dili ning mo bless lang kas imong ginikanan pagtahod kay balo siyang maminaw sa unsa ang gisulti sa iyang ginikanan o bisan pa man labaw tanan ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So daghan kaayong mga batan-on kuno karon nga mapukan ang kinabuhi, daghang mga disgrasya, daghan kaayong maalaot ang kinabuhi sa umaabot nganuman. Ang pagbati lang ang gibasihan dili ang kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo. Nang ingon ang Proverbs, nagtawag siya sa mga palengke sa Tagalog pa, nagtawag siya sa mga merkado ngadto sa bisabong to, bisan asa ka dapit nga nagtawag ang kaalam nga paminawon dapat kuno nato ang kaalam. Kay mapukan kuno ang tao pag wala siya kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo. Muna ingon ang panultihon 16 nga nagsulti sa diri nga daghan kunong tao nga daghan sa mga planos kinabuhi. Dili sayop ang natay mga planos kinabuhi, pero ang sayop na kuno kay kining wala tay kanang pagtahod sa Ginoo sa pamaagi nga dili ta kay bawang mananghid sa Dios sa atong mga planos kinabuhi. Kitang tanang gitagaan sa Ginoo og mga gusto katungod og desisyon sa kinabuhi unsa atong buhaton. Pero atong dapat masabtan nga dili tanang plano nato makaayo sa atong kinabuhi. Amen. Muna nga ningon ang verse 3 nga itugyan sa Ginoo kuno ang tanan natong mga plano or laraw buhaton sa kinabuhi kay molampos ta sa pagtuman niini. So usa sa rason kuno nga kining nagtahod tas Ginoo kining atong iampo sa Ginoo atong mga desisyon sa kinabuhi. Kay basin og unya natay mga desisyon nga dili mao or dili insakto, dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay kining pagtugyan pagampo mao ni siya pamaagi nga minsalig gid kas Ginoo nga Lord, nakoy plano nga mo abroad, Lord, nakoy plano nga imong pulis, nakoy plano nga imong
ingani akong profesyon sa pagdako, pero ang imong pagtugot mo ay magbuot. Mo nang atong iampo sa Ginoo. By the way, kung moampo ta sa Ginoo, atong sabton nga kanang pagmuingon ganitag moampo ta sa Ginoo, buhaton man sa Ginoo, ihatag man sa Ginoo ang atong mga gusto, dapat natay kasing-kasing nga malinawaton. Balik ko na kuha, pag natay iampo sa Ginoo nga atong gusto, ihatag man na sa Ginoo or dili, ato kun ning dawaton nga kinasing-kasing nga unsay pagbuot sa Ginoo maoy iyang gusto sa ato kay mo may maayo sa atong kinabuhi ug ato ning dawaton. Pero mo ni last nga punto mahumanta, ingon man ang verse 1 ug 2 nga ang tawo kuno maghimog mga laraw or planos kinabuhi apan ang Ginoo mooy magbuot sa tanan. Ngayon pagid siya sa verse 2, ang tawo magunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo mooy maghukom niini. So unang-una na ako noy gihuna-hunaan ang tawo na siya buhaton. Unya ikaduha niyang buhaton na sa dang iya na nang gihuna-huna, iya nang himuon kay una magunahuna man gid una ang tawo before siya mo buhat og usa ka plano, unya iya niyang himuon. Pero ingon si Lord nga siya kuno ang magbana-bana kung insakto ba na iyang gibuhat. Unya si Lord po'y magbuot kung kana niyang gibuhat makaayo ba sa iya og sa tanan. Mo nay pinakasubo kayo kay naay panahon posible dai kuno nga si Lord tugutan niya ang atong mga gustos kinabuhi pero sa maabot nga panahon magmahay ta. Amen. Manadagatag mga plano sa kinabuhi manahon di ta kay balo mo mutahod sa tong ginikanan, di ta kay mo mutahod sa pag-inquire sa Ginoo. Posibleng tugutan sa Ginoo ang atong mga gusto pero maabot ang panahon nga magmahay nga ta. Mo ni nakanindot sa Ginoo kay dili ta niya pugson sa atong sa gusto nato pero naay pagmahay sa kaulihan gayon. Mo na nga salamat sa Ginoo kay pag ang tawo gyud naa siya pagtahod ug kahadlok sa Ginoo, naa jay kaayuhan ang iyang umaabot sa kinabuhi. Pero sad to say daghan kay mga tawo nga magbuot-buot lang sa kinabuhi unya walay paki sa uban nga mga tawo mo nang malaglag ug maalaot ang ilang kinabuhi sa umaabot. Mo nang pag-ampo nga kana bitaw sa atong kinabuhi dita magpasagad og desisyon kung kining mga butanga dili makaayo usab sa uban. Kay ang desisyon sa kinabuhi atong hinumduman nga naay sa pastor nang ingon nga basta natay buhaton nga usa ka butang gani daotan man na or maayo, atong hinumduman nga dili lang kita ang mapektuhan kun dili daghang tawo ang mapektuhan sa kinabuhi gyud. Mo tay hinumduman kung samot na og daotan atong buhaton, mas pinaka-worse siya kay daghan kay mapektuhan niini. Pero salamat kung ang imong buhaton maayo atong buhaton kay daghang maka-benefit niini. Mo nang sa atong kinabuhi kining importante gayud nga naa tay relasyon sa Ginoo. Kay nganuman bisan pagdato kay ta malamon ta kusgan ta madiskartihon ta pero watay pagpaminaw pagtahod sa mga gisulti sa Ginoo tong kinabuhi sa kaulayan magmahay gayud ta. Amen. Muna sa kanunay pag naatay mga desisyon sa kinabuhi, naatay mga planos kinabuhi, atog yung ipananghid sa Ginoo, atong ipananghid sa atong mga ginikanan kay nagtuo ko nga tanan nga ginikanan sa atong kinabuhi, tanan nga mga pastor, mga leader sa simbahan, gigamit na sila nga ingon nga instrumento sa Ginoo. Bisan ako di ko manghinambog nga makatambag og insakto sa batan-on, pero nagtuo ko nga tanan ako isulti makatabang gidiya siniya. Bisag napakyas ko ana nga parte, pero pwede makatambag gyapon ko niya kay nakaagi naman ko ana. Like for example, nakaagi ko nga napakyas ko ani nga sitwasyon. So makatambag kung tarong niya kay nakaagi mo ko ana, malayo na nagbuhata kay niagi ko aning sitwasyon, nagmahay ko manang dili ganahan ang ginikanan or leader sa simbahan nga mahitabo sa imo amo nang nakatambag mi. Amen. Mo nang usay manggod kay mangwinta ang tawag to, ay ikaw gani, nga na gani ka. Mo na problema sa ato kay mangwinta ta ba sa unsay nahitabo sa uban, okay ra pud mahitabo sa ato sayop siya. Hinaot nga ang tanang mga nang hitabo sa mga tao kaniadto ingon ang Bible mo toy mga leksyon nato aron nga unsay mga nahitabo sa ila di na pud mahitabo sa ato ang kinabuhi. Mo na nga dita mag-agad sa unsay gibuhat sa ubang tao, dita mag-agad sa desisyon sama sa ubang tao kay lain-lain man ta og padulngan sa kinabuhi. Ang importante nga naatay pagtahod diha sa Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong ug pagtuman sa unsay iyang gusto. Manang dita magbuot yun sa atong gusto nganuman ang kaayuhan gyud sa Ginoo nga atong gilantaw sa atong matag-usa nga kinabuhi. Amen. So mo mga pulong sa Ginoo hinaot
kitang tanan gyud kanang natay mga planos kinabuhi mas maayo og naatay pagpananghid gyud sa mga instrumento nga gigamit sa Ginoo labaw sa tanan pagtugyan diha sa Ginoo. Amen. Manang magampo ta atong iduko atong mga ulo ug yung atong mga mata. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord sa mga pulong ni imong gihatag nining kagabion.